first-year criminology student sa Dakbayan sa Karkar nag-viral sa social media. Kung ngano, sayranta sa report ni Orchid Silapingkaw. Sayo pa lang sa buntag, sugda na niya og lakaw ang 4-kilometer trip padulong siyang tunghaan sa Karkar City College gikan sa Barangay Tuyog. Wala niya igsapayan ang kalayo basta lang makatungha. Siya, si Wilso Culiao, 18 anyos, o pangandoy niya nga motapos sa kursong criminology, musulod sa PNP, aron nga matabangan ang iyang pamilya. Sa unom ka man nagsuon, nagbinugtong siya lang ang nakatungtong. Nailo na siya sa amahan, samtang iyang inahan mo ang katog isda. Ang iyang kahimtang gipost sa iyang igagaw o kini ang nakadani sa pagtagad sa usa ka vlogger. Tungod kay walay sarang paggasto sa pag-eskwela, supak ang iyang inahan sa iyang pagtungha. Aron makakita og kwarta, mangina siya kung walay klase. Gusto lang nako isulti abi na sa mga ando nga estudyante nga makahuman nga pareha og sitwasyon ako. Dili lang jud mo muhunong sa pagparingkap kay ang tanan naay kalampusan. Kita manghinaot nga sa ugma damlag, makabot ra ni Culiao ang iyang pangandoy. Uban ni Rod Prado, ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.